Gawas sa kapin 50 ka mga nakalas gumikan sa pagkuso-kuso sa bagyong Odette sama dinhi sa Sugbo. Ubay usab ang naguba nga mga kabtangan o kabalayan sa lungsod sa La Libertad diin naglandfall ang bagyo. Halos tanang kabalayan naguba. Matod ni Mayor Emmanuel Iway, gawas nga sa hangin uguan nakasinati sab og storm surge nga miguba sa mga bangka sa mga mangingisda. Halos tanang postes kuryente o mga punuan sa kahoy ang natumba nga miguba sa mga proyekto o infrastruktura sa lungsod sa Himalalod o Tayasan. Gawas sa storm surge, giguba sa bagyo ang kadaghanang panimay o nangahapay ang mga pananom sa lungsod sa Ayungon. Wa sila'y natala nga nakalas apan gibaha ang mga humayan sa dapit. Nunod sa mga kadaot nga naangkon sa kalungsuran, mideklarar og state of calamity ang mga lokal nga kahanan sa Ayungon, Manhuyod, Himalalod ug sa siyudad sa Bais.